lingi ay mong tupad ing na kumusta man karon, hugaw o limpyo na kay si Kristo mihatag og sukdanan sa pagtan-aw sa paghukom kung hugaw batang tinuod o limpyo. Ang mga Pariseo nagsigig tan-aw sa gawas sa tao ug anha sila mohukom kung hugaw ba og limpyo ang maong tao o maong butang. Pero si Kristo adto mo tan-aw sa sulod sa tao or sa butang. Pareha ng tasa ba? Tasa. Moinom ka, limpyo kay siya gawas. Pero inig-ana nimo ang imong imnon na ay naglutaw-lutaw nga langaw. Zaman. Nagkupo-kupo pag yun. Mudayon ka og inom. Pareha ng chalice kaning pare. Mabutan ng tabunan ginang chalice na ginay tabon na kanang gitawag og pal. Kay anytime sawom na dihang langaw. O niya, di man na mabantayan. Anak na mo usahay, nanang langaw, naningkamot o kanang naningkamot o kanang ikyas ba? Ako anak usahay maatlan, iyarok na kong litso. Kahugaw. Di ba? So dili makatabang ang kalimpyo sa gawas, basta ang sulod nasudlan og hugaw. Mao na ang kasing-kasing sa tao maoy concern ni Kristo. Dili ang mosulod kung dili ang mugawas gikan sa bakba sa tao. Mao na matud pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang bakba sa matarong nagabungat sa kinaadman. Kanus ang mailhan ang tao nga hugaw og limpyo, ang gibungat sa iyang bakba ug ang gibuhat sa iyang lawas. Naiuban limpyo kaayo, pero ang gibuhat nahimong prostitute. Gibaligya ang iyang lawas nga limpyo aron makakwarta. Daghan aron na ay gitawag og low grade nga prostitute, na asay high grade nga prostitute. Na ilingay mong tupad ing na di ka prostitute. Unsa man ang prostitute, gigamit ang lawas aron mangwarta. Ang uban ana kana mga low grade prostitute, kana bang sexually magpagamit sila bisan kinsa. Kanang mamaligya gid bas lawas na ay mga kuan sila, mga bugaw ana. Ang high grade prostitute kanang mo-maintain og usa ka kabit nga dato nya, himuan din siyag balay, palitan siyag mga tanan yang gusto, alahas, mga sakyanan, tagaan siyag dagko na kaing bank accounts ana. Mao na gitawag og high grade prostitute. Di na magtakli-takli dayon niya kung mapurdoy na ning iyang gikabit, di na makahatag, wa na ka reject na ka, ngita na sa kogmintinonon nga kabit nya. Ilagi ng panindoton ilang lawas, guwapa kay na sila, nindot kay na sila, or guwapo kay na sila, haron daghan yung madani ana. Nga napagi third, professional prostitute. Unsa man na? Kana bang mga professional, daghag mga kursong nahuman, pero ilang gigamit ang ilang kurso ug ang ilang mga degrees sa pagpangwarta ana. Pareha ning nagwali, daghan man ning kurso. Kining akong pagdupa-dupa o kining atong kolekta kun para ni pangwarta, prostitute ko ana, na maligya sa akong lawas o sa akong abilidad aron lang ko makakwarta. O maunay makahugaw nato kung magsintro na tas kwarta. Ang atong kasing-kasing nahigugma nas kwarta, wala na mahigugma
sa atong isig katao. Sige, lingi ay mong tupad. Ingna siya, kinsay imong gihigugma, ako o ang imong kwarta? Sige, ingna. Sige. Nya mo ingon gani siya nga, simpre ang akong kwarta, professional prostitute ka. Ngayon ba na manguhag daghan kay mga degrees, na manindot kay mga eskwelahan, kanang yung mga mahalon, mga Harvard, mga unsa pa na diya. Aron lang yun dako sila og selling value or price nila. Inigtrabaho na nila. Harvard gikan, masters of this, doctor of this, unya gikag Harvard, maura ni imong sweldo. Ilang gibaligya ang ilang lawas. Muna si King Solomon wa na maligya unsa may iyang gibungat kanunay ang kaalam sa Dios. Na-attracted niya ang tanang mga banggiitang mga tao, apil na ning Queen of Sheba. Iyang giswayan si Solomon paghatag og daghan kaayong mga problema nga iyang pangayuan og opinion, nasulbad gyud tanan ni King Solomon. Nya unsa may nahitabo sa dihang gasigi siya og pakita sa iyang wisdom gikas Ginoo, iyang gitransmit ngadto sa mga tao, midaghan ang iyang bahandi. Sa kalipay god sa Queen of Sheba, iyang gihatagan si Solomon og bulawan nga pila to ka tonelada nga wa pagyoy wapay nakahatag aning bahandia ngadto ni Solomon. Ingon ani kadaghan tungod tos iyang kalipay. Mabitan na kanang mo advice din ko aning mga nagtrabaho ba. Ako niagi man sa ko pagkatrabahante sa una, empleyado man pud ko diha sa bangko, mga almost 8 years nya diha ko sa Land Bank, nya diri sa Fairmart sa una Cebu, mga 4 months ako, 3 months kapin. Na hinumduman gid nako nga dili gyud ko particular sa sweldo. Ang particular nako ang akong pagtrabaho. Muna usay makasabaan ko, okay ra. Wa ko'y kwarta, maglakaw na lang ko usahay. Wa na ko'y kapalit tambal sa akong mga masakiton, paralyze akong papa, paralyze akong maguwang, okay ra. Pa-overtime mon kog maayo, way bayad, okay ra. Ana. Iligya imong tupad. Yung naunsay imong mas importante, trabaho o sweldo? Congratulations sa mga kusog kay mo trabaho pero dili maghunahunag sweldo. Malipayon kay mo. O kamo mo'y mahimong mga source of inspirations sa mga tao. Pero kana mga taong particular kay sweldo, hasta overtime da ginoton yung kwenta, hasta katapusan 30 minutos kwentahon yun, nya masuko yung dili ihatag, buangon ka. Tutok-tutok pa mo niya. Mao na siya. Mao bitaw din sa pag-abot na nako nga napari nako, nakalitan ko ngano man porting daghanang sweldo nya minus kay trabaho. Opsyon ganing barog-barog lang ta, dupa-dupa gamay, human kolekta dayon. Nakalitan ko ba? Porting yung daghanang sweldo. Naku, uy, kadaghan ani, sobra man ni kaayo. Ako dayong gipangutan ng Ginoo. Lord, unsaon man ipanghatag na sawa makadupa-dupa. Saway mga sweldo. Hantod karon sige kog hatag. Di ba? Yan sa may akong gibati, wa gyud stress. Ngano man, wa man ko'y kwartang gibantayan, ako man ang gipanghatag, ato man ang gipanghimog project. Wa gyud ko'y gibantayan. Why stress? Ikaw niya pa rin, basakit ka, samot na yung why stress. Ngano man, wa may kabayad sa ospital, di man ko maghunahunaan na. Ngano man, ay sos, ngano man daig mamatay ko ta magtikungkong diya sa kwarto gud. Di ba?
ug mao na siya ang wisdom of God. Unsa may wisdom of God nga ang paghatag sa tanan dinhis kalibutan mao'y sikreto sa kinabuhing way katapusan. Usbon ako ha, ang paghatag sa tanan nga naa nimo dinhis kalibutan mao'y sikreto sa kinabuhing way katapusan. Mo nang ningon si Kristo, kung gusto kang malangit, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang tanan ngadtos mga kabos ug maangko nimo ang kinabuhing way katapusan. Wisdom na, kaalam na siya. Ang Queen of Sheba, pag-adto niyan sa gingharian ni King Solomon, nakaingon siya, pagkanindot sa palasyo nga imong gihimo, pagkanindot sa mga butang nga imong gigamit, ang sistema sa imong pagpaalagad, ang imong mga opisyal, ang mga gisulob sa imong mga staff, pagkanindot. Dinhi sa atong parokya ug naay mo anhi dinhi, di man giniingong nindot kayo, pero magsige sa sila ingon ay isda kanindot sa di ba no? Nindot kay imong simbahan, gamay ko na itong simbahan, mura rin kapilya, pero nindot sa kalimpyo, ana mga lingkuranan, kalimpyo, kanindot tanawon, ngadtos gawas, nganhi sulod, hasta ngadtos opisina, ana makaingon ka nga gitinuod yun, ana no? Hastang atong pagkaon, bisag buwad, mulami og utan, mulami gyud kay nagsaw kitag kaon kitang tanan. Mga on gumi na ka na pamahaw 20 gumikapin magdungan og kaon. Kada ginakaon, lami ba yan na ikaon ka nang naa kay kadungan, di ba? Pero ikaw na lang ganing usa gaapong sa imong lamisa nya napagidaghan kay kang mga problema bisag unsa kalami gibutang diha luod. Kanang asawa ikaw na lang usa maglingkod nya naghuna-huna kang ang imong bana tuas kabit nya imong mga anak tu aras computer tu aras TV, way lami ikaon. Pero magdungan mo diha, wa mo kapalit og cellphone, wa mo kapalit og laptop, porti pag yung buslutunas inyong balay, pero gadungan mo kaon inyo ng putol-putulo ng naang tinapanan or kanang naang lawlaw nga kana ganing tinabal, imo ng putol-putulon bahin-bahinon ano suwa ng utan og mais nya naa mong tanan nangasabong diring ubang mga mumho sa imong anak ngari dapay gagas ang sipon ngari padong kaon ngadto pagkanindot. Nindot talaga yun. Ay mga waypurol na ngaon na nagalibot mo diha. Nindot kayong kaon ay mag-inilugay man to. Nang os buwad, sos, kusi-kusi na. Hasta kung katapusang mata, supsupon pagod na. Pero daghan kay gipanglabay mga adobo, mga hamonada, nga panos na lang wa ginihilabot kay luod ikaon niining lamisa nga lonely kayo. Kay wa maghigugmaay. Kay ang mga naong o ang mga lawas ray nindot pero ang kasing-kasing dunot. Hindi katapos ang lingi imong tupad ing na nindoto na nato atong kasing-kasing ha. Nindoto na nato. Di ba? Maglinimpyuhay na ta. O unsa may makalimpyo ani ang gugma ragyod nga Dios nun. Kana bang way pili nga paghigugma? Kana bang paghigugma nga anda mo antos? Kana bang paghigugma nga nakasintro sa tao? Wa makasintro sa kwarta o butang. Kana bang paghigugma nga nakasintro sa kaluwasan sa kalag, dili lang sa katagbawan sa lawas? Mao nay gugmang Dios nun. O kung ato ng praktison, nindot kayo ang kinabuhi. Manindog ng takatong nahigugma.